So kaning adlaw day no is dito day ko nang Rebond ani day sa Santafilomina, Iligancity. Kay lagi day daghang kay piling gwapa dihang dapitan no ug kapila na sad ko nagbalik diha sa ilang barangay please lang. Anyway, mayong adlaw di ay sa ato ang tanan. So kaning mga panahon na day no is grabe na ako kasayo ning gika. Kay lagi ang gusto na ko ani day no is sayo sad ko mahuman. Kay ani man mga higayon na day no is grabe ka busy sa piling gwapa oy. Kana bang daghang kay kong trabaho nga gipang apas bitaw no please lang. May gani sa ning akong i-Rebond karon day no kay duol-duol ra pud ni diri sa amua. Pero lagi day no kay ang akong i-Rebond ani day kay sudlunon ra man siya gamay sa highway. Mo nang nagpahatod ko sa ko ang apam kay lagi bukat kay ang malita nako. Pag-abot ako sa balay sa akong client tay no is giandam day nako kong medisina kay lagi day nagdali ko ani mga panahona ba. Pero dili porket day nagdali ko ani mga panahona day no is dadalion na lang sa pud nako ni pag-Rebond. May gani sa daning adlaw day no day kay ang buhok sa akong client ani day kay dili siya damage ba. Mo na tuloy-tuloy ra sad ang akong pagtrabaho sa iyang buhok. Kay lagi ang buhok sa akong client ani day no is ning dry raman good. Anyway day kani day akong client nga akong gi-Rebond diri sa Santafilomina, Iligancity day no is siya day ay ang nakadaog or nakakuha sa to ang pre-Rebond. O di ba day inaana siya kaswerte oy. Kay lagi day ba abi man gud ako day ang makakuha sa ko ang pre-Rebond day kung dili taga Tipano day taga Suarez. Kay lagi kana manggong duha ka barangay diri sa Iligancity day no sila ang pinakadaghan akong followers diha. Kay ang Suarez ug ang Tipano manggong day no sila ang pinakadaghang nalista nako day sa ako ang pre-Rebond sa pagbunot-bunot ba. Kay kana manggong duha ka barangay diri sa Iligancity day no sila ang daghan nga ni follow sa kuha ug sila ang daghan nga kusog mo share sa akong mga video. Muna nagdahom ko nga sa ila mapunta ang ako ang pre-Rebond. Pero kay ang nakakuha day taga Santafilomina man ay bot pasabot ana day no day to adito dapita ang swerte please lang. Ug ubay-ubay sa ko followers diha sa Santafilomina oy. Ay sus day daghang kay piling gwapa dihang dapita please lang. O karon day bulana day no sa December day ang naka-pre day sa kuha day no kay pre-botox. Muna kung isa naka-damage ang inyong buhok day no, pwede mo mo-appeal sa kuha ang pre-botox karong bulana. Kay kung daghan ang mo-appeal day no is madayon jud na ang ato ang pre-botox ani. Kay lagi day nakita man gud ako day no nga daghan po kay sa tanang mga damage na kay nga mabuhok pero gusto mo appeal og pre-Rebond. Muna kay kaduha naman ko nakapa-pre-Rebond day mo na magpa-pre-botox na sad ko. Ug ang hair botox day no is pwede po na siya day sa dili mga damage og hair. Kay lagi makatabang po na sa iyong buhok day no day nga mo healthy ang inyong buhok ba. Bahala kung dili na healthy yung lawas day no, ang importante yung buhok healthy ay please lang. O gani pa yung mga adlaw day no day grabe gibagyo ang piling gwapa oy. May gali kay bagyo rang niabot ani mga panahon na day no kay kung mag-brown out pa ni day ay impas oy. Anyway, mao na day ni ang before ug after sa buhok sa ko ang client. So inana nakasinaw ang iyang buhok no. Pati marites ana sa ilaha day no digyas oy. Bitaw oy dali ra kay ko nahuman sa buhok ani day no kay lagi wa ko naabti og gabi. Nagsugod man ko sa buhok pud ani day no is alas 8. Nahuman sa ko ani day no kay alas 2 sa hapon. Igo sad dito ang ulan sa ilahang lugar. Kay ulan man lagi kay day no og dili na ko madala guyod ang akong malita. Mo na iyang gipahatod sa iyang igsuon day ang akong malita. Kay lagi dili na ko na siya kayang guyuron ang akong malita day no kay magkalubong-lubong gyud na siya day please lang. Luoy sa kay na akong malita day no kung ako pa nang guyuron. Kay kana bitaw akong malita day no masikat pa na day kaysa sa kuha. Kay daghan kay mahiumuot ana sa kuha day no kung magyud-guyod na ko ba please lang. Og shoutout ko ni ma'am no kay lagi iya po kong gihatod padulong na sa highway. Kay naam lagi tindahan diri sa akong kilid day no samtang nagpaabot ko sa akong apam ani day no is namalit sa kong mangga day ug uyap. Kay gimingon naman ko kag uyap day no nga butangan ni mug itlog ba. Og anyway day mo ready dito ako i-share sa inyo no og diri na day ko mag-end. I'm Emily and thank you for watching. Manang bye mo ay.